sa unang bahin sa atong pagbasa karon gikan sa ikaduhang basahon ni Samuel. Doon na kita'y indot nga nadungog na bati nga mao ang pag-ampo ni David dito sa tulda nga tagbuanan, no? Sa very personal prayer, intimate prayer, no? Direkta nga pagpakiginabi, pagpakigasulti sa Ginoo. Kinsa man ako, Ginoong Dios, unsa man ang akong banay nga hangtod karon, nag-uban ka man kanako. Kung atong usisahon tagsa-tagsa, makaingon kita nga very humble prayer nga gipadayag ngadto sa Ginoo, no? At the back of all this, no, dunay mga luyo niini, dunay mga komentaryo gihapon ang atong mga biblical scholars, no, nga something strange on the other hand nga dili nato basta-basta madungog kay nining maong pagbasa gisulat dinhi nga si David samtang siya miadto sa tulda nga tagbuanan o nagampo, milingkod siya didto aron magampo. Kini ang medyo lahi, no, kay strange kay kasagaran pagampo prostrated or magluhod, no, mamay atong nakuanan, no? Unsa man nga matang sa gestures, although he had the beautiful words, aduna siya nindot nga mga pulong pagpadayag ngadto sa Ginoo. Panang iyang posture dinhi, pag-ora man siya nga murag gitugahan sa iyang posisyon nga nahimong hari, human ni Hari Saul, matay na si Hari Saul ug ang iyang amigo nga si Jonathan, siya na ang gidihugan nga mahimong hari, ug human sa pipila ka pulong ni Samuel naghunahuna siya nga himuan niya og templo ang Ginoo. Kay bugat sa iyang konsensya nga siya nagpuyo sa palasyo apan ang kasabutan ana lamang diha sa tulda. Dunay mix gihapon nga mga katuyuan, kung unsa man ang iyang mga katuyuan. Naglingkod siya dito sa tulda nga tagbuanan. Although mauingon kita, I have shared this many times nga one time dunay regular church goer nga niduol nako miingon, Padre, unsa man gyud ang sakto nga posture kung kita magampo? Magluhod ba, magtindog, maglingkod, no? Of course, kung dunay mga limitasyon sa atong health o sa atong panglawas, no? O kung maglisod na ta magluhod kay sakit na ang mga tuhod o unsa man, no? Maglingkod na lang, no? Kung maglisod man o galing paglingkod o dili na makabangon, dili na kayo makalihok, okay ra pod maghigda, no? Ay sahay kanang magsantala na ko sa masakiton, usahay ang masakiton maning kamot gyud nga mo bangon, no? Ayon ako usahay ana na lang, no, o na lang higda na lang, no, butangan na lang og unlan, no, dunay uban maning kamot. So one time one regular church goer nangunta na unsa man gyud, Padre, ang saktong posisyon kung kita magampo, no? We are able, kung kaya o anaa kita sa ingon pa nila at the pink of our health, no? Para nako, no, wala may ingon nga gi-specify kung unsa ang nindot nga posture diha sa atong pagampo. But the gesture of kneeling kanang sa pagluhod or pagprostrate nagpadayag sa tumang pagkamapaubsanon or padayag diha sa atong pagka walay nahut o pagpakiluoy ngadto sa Ginoo, no? So nining higayona, our biblical scholars say milingkod si David dito og nagampo. Very strange alang sa pipila kay dihugan si David himong hari
sa batanon pa, no? 30 pa lamang ang iyang pangidaron. No? So, unsa man ni nga matang sa gestures. Anyway, just a comment, no? Kay on the other hand, ang iyang pagpakiginabi, pagpadayag ngadto sa Ginoo, kanindot, no? Very personal, very intimate nga pagpadayag ngadto sa Ginoo. No? Not the memorized prayers, not the structured prayers, kundi personal gayud nga pagpakigsandurot sa Ginoong Dios nga iyang giampuan dito. O Ginoong Dios, matud ang imong gisulti, nakasaad kanining mga butanga. Busa ikahimuot unta nimo ang pagpanalangin sa kaliwatan sa imong sulugoon. Nakasaad ka man niini pagampo, panghinaot nga kahatagan o katumanan, o panalanginan mo kami mabulahan hangtod sa hangtod ang kaliwatan sa imong sulugoon, no? So kanara atong makita, no? Unsa man ang mga nagpaluyo bisan sa iyang posture, sa iyang position of praying, ato na lang ngadto sa Ginoo. Ang Ginoo nahibalo naman po daan bisan na matud pa, no? Atong Ginoo, bisan wala pa nato ikasulti ang atong pagampo, bisan wala pa nato ikapadayag, bisan wala pa'y pulong nga migawas sa atong bakba, nahibalo na ang Ginoo daan sa tanan natong mga pangaliya, pagampo ug sa atong gikinahanglan. Mga nga usahay ang tao ma-disappointed, ma-frustrated because sukwahi sa atong gipangayo, sukwahi sa atong giampo, ug usahay daw walay tubag sa atong mga pagampo. Apan ang Ginoo nahibalo ng daan ug unsay makaayo kanato, no? Muna nga, on the other hand, actually the first reading also supports our gospel from Saint Mark, nagikan ni San Marcos, nga siya nag-ingon, walay tinaguan nga dili mabutyag, walay gililong nga dili madayag. Kay siya nasayod ng daan, no? Bisan kon unsa pa ang postura sa tao sa iyang pagampo, unsa pa kanindot, unsa pa kabati ang mga pulong nga iyang gigamit, o tingali walay struktura ang matang sa iyang pagampo. Ang Ginoo nahibalo ng daan ug nakaila na ug unsay anaa sulod sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing ug hunahuna ug unsay atong mga gikinahanglan. Matngunin ninyo, pamalandungin ninyo, pamatian ninyo, no? Ang mga tao nga maiya ng daan hatagan pagayod, apan ang walay iya bisan ang diutay nga anaa kaniya kuhaon pa. Sulod nining santos nga misa pangayon nato ang grasya diha sa kasing-kasing nga mapabusanon, diha sa kasing-kasing nga maluluyon, no? Sama sa atong Ginoo, bisan asa, bisan unsa nga porma, bisan mga unsang mga pulong atong gamiton diha sa pagampo, ang atong kasing-kasing ug unahuna unta anaa diha sa Ginoo. Ug hatagan kita niya sa mga grasya nga atong gikinahanglan. Panaliptan kita batok sa tanang kadautan, ug labi na gayud ni ining panalipod batok sa tanang matang sa sakit. Palihog manindog.